Maayong gabi sa tanan from Cagayan de Oro City ngadto sa sa tibok sulok sa mundo. Maayong gabi sa tanan. Ug karong gabi una atong pagatun-an ang mahitungod sa hapit ng matapos nga kalibutan o hapit ng pagbalik sa atong Ginoong Kristo dahil lagi ko ng atong Ginoong Kristo nga sa iyang pagbalik ay mahimong judgment day sa mga tao nga wala nagadawat sa iyang paghari sa ilang pagkatao, ngunit salvation usab kaluwasan ngadto sa mga tao nga nagasalig kaniya. Ug atong nakita nga ang kalibutan naanagyod ang mga signs nga gihatag sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagbalik o sa katapusan sa mundo. Dahil sa iyang pagbalik ay musunod dayon ang iyang paghari nining kalibutan for 1,000 years. Muna nga dinhi sa 1 Peter chapter 4 verses 7 to 11 makita nato dinhi ang gihulagway kung giunsa paghulagway sa atong Ginoong Dios ang hapit niyang pagbalik through Apostle Peter. So, before ni ini nga passage, ipakita ni Apostle Peter ang insaktong paggamit sa nahibiling oras sa atong mga kinabuhi. Gisunod dayon niya ang hapit ng pag-abot sa katapusang panahon o kung unsa ang dapat natong buhaton. Dili lamang tan-aw nato ang hapit ng pagbalik sa atong Ginoong Kristo, kung dili unsa ang dapat nga adlaw-adlaw nga ikinabuhi sa usa ka tinuod nga followers sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pangutana, unsa ba ang angay natong buhaton in view sa hapit ng moabot nga katapusan sa kalibutan? Unang-una, dapat maging alerto sa atong mindset nga sentro gayud ang teaching sa Ginoong Hesus nga naa sa iyang ang written word sa atong Ginoong Kristo nga naa niya gipasulat sa Bible. Matod pa sa 1 Peter chapter 4 verse 7 to 8, matod pa dinhi, hapit na ang katapusan sa kalibutan. So pagkatandaan nato nga kining 1 Peter ay gisulat kini ni Apostle Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor more than 2,000 years ago. Pero naay giingon dinhi usab ni Apostle Peter sa ikaduhang niyang sulat sa mga Kristohanon sa Asia Minor nga ang usa ka libo ka tuig sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Kristo ay parang usa ka adlaw lamang, ug ang usa ka adlaw in contrast ay parang usa ka libo ka tuig usab. So 2,000 years na, more than 2,000 years na kini niya gisulti sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter, og wala pa gyud mobalik ang atong Ginoong Kristo. Pero ang mga tilimad-on, ang mga signs ay makita nato nga hapit na gid sa mobalik dahil nanggula na ang mga signs nga iyang gihatag ngadto sa mga Kristohanon sa iyang pagbalik. Hapit na ang katapusan sa kalibutan busa pagbaton. You have pagbaton kamo og abtik nga panghuna-huna og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pag-ampo. Verse 8, og labaw sa tanan pag hinigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay kung may paghigugma ka sa imong isig kataw, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang mga sala. So dinhi gipakita ni Apostle Peter ang dapat buhaton sa usa ka Kristohanon sa taliwala sa katawhan o sa community of Christians. Si Apostle Peter sa iyang kapanahonan around 65 AD inya gisulat, more or less, nagtuon na nga hapit na gyud mobalik ang Ginoong Hesus or sa katapusan sa kalibutan. Og dili lang kay siya ra ang mituon niini, maski ang iyang mga kauban nga mga apostoles o mga church leaders nga misulat usab sa gigiyahan usab o gipasulat usab sa atong Ginoong Dios mahitungod
sa katapusang mga panahon. Matod pa sa Hebrew chapter 10 verse 25, dili gayud nato undangon ang atong nabatasan nga pagtigom. So kinsay giingnan niini ang mga Kristohanon na nakakalat daw sa tibuok kalibutan. Matod pa sa Hebrew chapter 1. Dili gayud nato undangon ang atong nabatasan nga panagtigom sama sa ginabuhat sa uban. So ang uban ay nagundang da sa pag-fellowship nila sa ubang mga Kristohanon dahil sa persecution, dahil gisulat kining Book of Hebrews ay sa kapanahunan sa grabe nga persecution, pang-encourage kini, warning kini ngadto sa mga Kristohanon nga bisag lisod ang panahon, bisag dunay grabe nga persecution, dapat dili gid sila mutalaw, dili sila mosibog sa ilang pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So sama daw sa gibuhat sa uban kung dili magdinasigay kita sa usag-usa. Ilabi na gayud karon nga makita na nato haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Siguro agi sa human author sa Book of Hebrews ginaingon niya niini dahil tungod nga sa persecution nga ilang nasinatian on that time. Dahil ang persecution, ang grabe nga kalisdanan nga ang mga tao muupo sa mga Kristohanon, isa na sa sign nga ang atong Ginoong sa Kristo hapit na gid mo balik nining kalibutan na. So ang angayandang buhaton sa mga Kristohanon magdinasigay sa usag-usa. Sa panagtigom dili gyud mo absent. Ang panagtigom din fellowship pwede itong Sunday service or Sunday fellowship or sa mga activities nga kung saan ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo ay ginatudlo niya ng higayuna. Dili gyud undangon. Kung sila nga mga church fathers nagtuo nga hapit na gyud matapos ang kalibutan, unsa pa karon nga more than 2,000 years ago gikan niini nga mga Christian teachers nga nagasulat ngadto sa mga Kristohanon o ngadto sa kasimbahanan. Isa sa Old Testament prophecy concerning sa katapusan sa kalibutan mabasa nato sa Daniel chapter 12 verse 4. Kung saan matod pa dinhi sa atong Ginoong Dios ngadto kay Daniel, "But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge." So makita nato dinhi ang gi-prophesy sa atong Ginoong Dios through Daniel o iyang hulagway ang katapusan sa kalibutan. Grabe daw ang pag-increase sa knowledge. So atong makita karon nga grabe ang knowledge sa dali ra kaayo ang information karon na ay chat GPT diya magugulan to, one click lang andyan na tanan ang mga tubag. So grabe ang knowledge nga pag-increase since 2,000 years ago. Ug mao kini ang gihulagway gideklara sa atong Ginoong Dios ngadto kay Daniel from the Old Testament. So kung makita nato na karon lang si Manaha ay gira sa Middle East, ang Iran ay nakipaggera sa Israel o sa Amerika. So kung mo kaila pa kini nga kagubot ay basig moabot sa Third World War. So muna nga magbantay kita, mangandam kita kanunay sa atong kaugalingon, labi na yun sa atong spiritual life. Na ay nuclear bomb, makita nato ang knowledge nga na ay nuclear bomb nga matod pa sa usa ka writer, Christian writer nga kung pabuton sa mga nasod nga nag-imbak sa ila sa nuclear bomb, pabuton nila kini ang tibuok kalibutan usa lang ka minuto o duha lang ka minuto ay matapos na tungod sa mga nuclear bomb nga naka-imbak sa ilang taguanan. O ang Iran doon ay nuclear bomb, ang US, ang Israel, tanan nga halos tanan nga mga progressive, mga sapian nga mga nasod, doon ay nuclear bomb. Ang Pilipinas lang ang wala. Nuclear bomb, special computers, especially AI
nga mas maayo pang mubuhat og mga thesis, sermons ug uban pa kaysa mga bright nga mga tao. Mao ni ang proof sa advance na kaayo nga knowledge sa tao as signs of the end of the days, matod pa sa Daniel. Basahon ko li ang Daniel. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge. Munang akong giingong kanina nga grabe ang knowledge karon. Dili na kinahanglan mo adto ka sa ubang mga nasod para magkaroon ka ng grabe nga information, advanced nga information, kung dili naakalay laptop, naakalay cellphone, nakay computer, daog na. Isa sa New Testament prophecy mahitungod sa end time through Jesus Christ Himself ay mahitungod sa Israel. Ang Israel ang iyang gihilang example. Gi-example sa atong Ginoong Kristo ang bansang Israel sa paghatag niya og signs nga hapit na siyang mubalik. Sa Matthew 24 verse 32. Matthew 24 verse 32 ay sa lang kay naidaghan nag-text pero ang akong cellphone ay toras layo. Praise God. Tanawon ko sa akong messenger siguro. Wala sa iyon. Okay. Patalastas usa. Okay. Yon. Matthew chapter 24 verses 32 to 33. Mao ni gingon sa atong Ginoong Kristo ngadto sa kanyang mga disciples. Matod pa niya dinhi, kuhain ninyog pagtulunan ang kahoyng igira. Medyo figure of speech niya or parable. Matod pa niya, kuhain ninyog pagtulunan ang kahoyng igira. Inig panglunhaw o inig panghumok na sa mga sangan ini o magsugod na kinig pangudlot, masayran ninyo nga duol na ang tiginit. Busa inikakita usab ninyo ni ining tanan, hisayran ninyo nga duol na ang panahon og hapit na gayod moabot ang end times or ang iyang pagbalik ni kalibutan na. So daghang mga passages sa Bible nga ang kahoyng igira ay nagpoint sa bansang Israel. Kung mo progress na ang bansang Israel materially, progressive kayo ang bansang Israel karon dahil gamay siya nga nasod pero gikahadlukan sa mga nasod kay bisag katabangan nila dili kapil dito kay advance kay sila sa technology ang bansang Israel. So matod pa din inig panglunhaw o inig panghumok na sa mga sangani ini og magsugod na kinig pangudlot, masayran ninyo nga duol na ang tiginit. Ang Israel ay progressive kay nga nasod na karon. So ibig sabihin ang kulang na lang sa Israel karon, ang kulang lang sa bansang Israel ang spiritual nila nga kinabuhi. Majority of them wala mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. 90% wala mutuo dahil nagpaabot gihapon sila sa ilang Messiah nga kung saan ang ilang dawaton nga Messiah unya dahil sa ilang pagpaabot wala nila ilha ang atong Ginoong Hesukristo ay laing Messiah, laing Christ, ang Antichrist na. So gikan sa pagkawala sa world map sa nasod sa Israel isip punishment sa ilang disobedience sa Ginoong Dios o sa pag-reject nila sa Ginoong Hesus since May 14, 1948. Ang mga Israelita ay may progress na usab na nahimo ng world advance in technology o world machine. So muning Israel karon. Ang kulang na lang matod ko pa kanina, ang kulang na lang karon sa nasod sa Israel mao ang ilang progress sa ilang pagtuo o spiritual ngadto sa atong Ginoong Hesus nga mao ang dalan sa ilang kaluwasan. Dahil matod pa sa atong Ginoong Kristo, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa Amahan kung hindi daw sa pamamagitan niya. So, exclusive gid sa atong Ginoong Kristo kung gusto sa usa ka tawo nga moadto sa balay sa iyang Amahan.
kung matapos na ang iyang physical nga kinabuhi nining kalibutan na, og kuhaon og dalon ni na siya sa Ginoo sa tinuod niyang Pinoy-anan, kung siya ay nagsubmit, nagatuo, nagasunod sa atong Ginoong Kristo sa iyang teaching, ay pagadalon siya sa tinuod niyang Pinoy-anan ngadto sa new heaven and a new earth. Ngunit kung ang usa ka tawo ay mi-reject sa atong Ginoong Kristo, gibaliwala niya ang atong Ginoong Kristo, pagadalon siya sa tinuod niyang Pinoy-anan ngadto sa lake of fire, sa kalayo sa impyerno. Mao na nga maayo kayo ang Ginoo dahil wala siya magpasagad, gisultigin niya ang tanan mahitungod sa usa ka tawo, mahitungod sa iyang gigikanan hangtod sa iyang padulngan. Kita ang nagikan kita, gikan kita sa Ginoo. We are created by God through our parents, pero yun na nga, dapat unta nga ang i-response nato sa Ginoo ay masinugdanon kita kaniya. Mahimo lamang masinugdanon ang usa ka tawo ngadto sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ kung siya ay nagatuman, nagatuon sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, sa good news sa atong Ginoong Kristo, dawaton niya ang paghari sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, i-deny niya ang iyang kagalingon, ang iyang mga gusto nga mga contrary sa kagustuhan sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan nga ang iyang piliyon ang pagsunod gayud sa atong Ginoong Kristo sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi. Muna nga dapat ang usa ka tinuod nga Kristohanon alert gyud og sintro kanunay sa iyang pagkatao ang atong Ginoong Kristo gikan sa buntag hangtod sa pagtulog niya sa gabi. So sa pag-alert nato sa atong mindset, mubunga kini og number 1, self-control. Matod pa sa verse 7, hapit na ang katapusan sa kalibutan, busa pagbaton kamo og antik nga panghuna-huna. Sakto tag presence of mind, antik nga panghuna-huna og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon, self-control. Maning lisod baya ning self-control dahil kung ang usa ka tawo masuko na gani ay ang dapat ana ang self-control na agi dahil sa kanya, dahil ang self-control gikan kini sa Espiritu Santo, bunga sa Espiritu Santo. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon kung gidawat niya ang atong Ginoong Kristo, ang bunga niini dahil ang Espiritu Santo magapuyo kaniya og mubunga kini og self-control, pasensya, patience, long suffering. Daghan ang mga bunga nini nga makita nimo, makita nato sa usa pag-uugali sa usa ka tawo, pamatasan sa usa ka tawo. So busa pagbaton kamo og acting ka panghuna-huna og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pag-ampo. So, importante kayong pag-ampo. Self-control. Muna nga lisod ang self-control, pero kung anaa ka sa atong Ginoong Kristo, nagasunod ka kaniya, i-empower kaniya ng self-control, anaagid kanimo sa panahon nga diha ka na sa mga parang gusto mo nang magwala, gusto mo nang masuko gyud. Ingon ang sa medical nagaingon nga pag galit ka, pag nasuko ka, ipagawas kini kay magkaroon ka kunya og sakit sa kasing-kasing. Pero nagingon ang Ginoo nga kung masuko ka ay dapat doon na kay self-control. Kung mo istorya ka man hinay-hinay, imo sang huna-hunaon, dili nimo ipairal ang imong emosyon. Kung dili ipairal nimo ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa imong kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pag-alert nato sa atong mindset, mubunga kini og ikaduha, paghigugmaay nga kinasing-kasing gayod. Na ay paghigugma nga dili kinasing-kasing, so ang giingon dinhi sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter, kinasing-kasing gayod nga paghigugma. Walay plastikan nga pakitang tao tapos pagkawala na libakon dayon dili na mao, kontra na sa Ginoo. Isugba kadana sa Ginoo sa kalayo sa impyerno kung mauna ang imong batasan tapos ingon mo ikaw ay Kristohanon, dahil ang Kristohanon nga tagasunod, tinuod nga Kristohanon nga tagasunod sa atong Ginoong Kristo through His written word ay lami kayong batasan, patsada kayong batasan, maayong tao. So, paghigugmaay nga kinasing-kasing gayud, walay
plastikan nga paghigugma, kinasing-kasing. 1 Peter chapter 4 verse 8, og labaw sa tanan pag hinigugmaay kamo sa kinasing-kasing kayod. Siguro sa ilang kapanahunan walay kaibahan sa atong kapanahunan karon, dahil na ay mga tao bisag kauban nato sa simbahan nga di gid nato kahigugmaan, kaso lang gisugo sa Ginoo nga higugmaon gayod, dahil usahay ang atong dili kagustuhan kita ra ang naghimo nini, ang atong kaaway kita lang naghimo kanila nga atong kaaway mo sa higugmaon nato sila, dahil sila ay parehas di gihapon kanato ay gihigugma sa atong Ginoong Dios, gi-create sila sa atong Ginoong Dios, og anak sila sa atong Ginoong Dios kung sila ay mituo og midawat sa paghari sa atong Ginoong Kristo sa ilang kasing-kasing, matud pa sa sa John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. So ang resulta sa paghigugma ay we should not only love our fellow Christians but love them deeply or heartily. Kinasing-kasing gayon. Ang resulta sa paghigugma ay mao ang pagpasaylo. Dahil kung wala ka na masilag, wala ka na masuko sa imong isikatao, bisan gani katong nakapasakit sa imo, mapasaylo mo na siya. 1 Peter chapter 4 verse 8 mo gihapon, kay kung may pagigugma ka sa imong isikatao, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Kining pagpasaylo, daghang mga tao nga lisod mapasaylo sa ilang isikatao, sa mga tao nga nakasala sa kanila. Tamnan pa nila ni og kawayan mo nang kinaraan nga sinotian nga tamnan gid sa kawayan ang kasuko niya sa iyang sa tao nga nakapasakit sa iya o nagkamali sa kanya. So pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon ang pagpasaylo, kay kung may paghigugma ka sa imong isa ka tawo, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Mupasok dayon ang imong kasing-kasing kagaya sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Good evening, Pastor. Maayong gabi, Jay. Si Banji ay among silingan. Around 100 meters lang siguro away from this house, from our house. Opol MP is, good evening, Pastor Edwin. Maayong gabi, Yusab. Ma'am Gilda, Ma'am Cathy, Chief sa Opol, sa Chief PNP sa Opol, si Major Antonio Loy. Maayong gabi, sir. Boy Makahilos, good evening, Pastor. Akong igagaw matuwa sa sa Bolonsari. Naagi siya sa Bolonsari, wala siya sa Claveria karon dahil sa Claveria minus ang kuan dito, ang signal. Hidilisa Dago, good evening, Pastor Edwin, watching ko. So ang akong igsuon sa akong asawa nga tuwa sa Hingoog City, mayong gabi day. So padayon ta. So, muna nga, kung may paghigugma, may pagpasaylo. So, unsa ba? Ikaduha, unsa ba nga ngay natong buhaton in view sa hapit ng moabot nga katapusan sa kalibutan? We must be hospitable sa matag usa. Doon na tayo hospitality nga batasan. Matod pa din sa verse 9 ng 1 Peter chapter 4, maabi-abihon kamo sa usab-usa sa walay pagbagulbol. na ay mga hospitable de nga mga Kristohanon nga nagabagulbol. Matod pa sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter, maabi-abihon kamo sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Kinasing-kasing kapag abi-abi. Akong dumduman ang akong parents sa unang panahon. So ang dugay-dugay na kita panahon dahil ang akong edad karon ay 65 years old. So wala na akong mga nanay, tanan na sila may graduate na. Last 2015 kung ako masayo, si nanay ay gikuha na sa Ginoo, pero gikuha siya sa Ginoo ay tinuod na gid siyang Kristohanon. So muna nga kadumduman ko, matod ko ba kanina, kadumduman ko ang hospitality sa mga Pilipino. Grabe nga hospital ang mga Pilipino. Dahil kung naay panagtigo, naay mga okasyon, halimbawa, piyesta, kung naay mga bisita nga mga kaubanan sa diha matulog, muning style sa una sa baryo, naay mamista nga layo sa
layo sa lugar nga gipistahan, kung makaadto siya dito, pakatulgon dia sa mga kaubanan ba o kaila basta bisita. Ang mga habol nga mga tinaguan ipagawas gayod, tanan katong mga gamit nga ipagawas sa dili ipagamit sa iyang mga anak, pero didto sa mga bisita didto noon ipagamit. So muning medyo naasay pagkamali nga hospitality. Dapat ang miyembro sa pamilya ang unang paggamiton. Ah, sumuna nga, pag maabi-abihon ka mo sa usab-usa sa walay pagbagulbol. Ang Pilipino usahay nasobrahan ra sa pagka-hospitable, pero maayo kini nga pamatasan. Some save their good blankets, pillow, cover, o guban pa para kung dunay bisita nga moabot kini ang ipagamit sa ila o sa kanila. So, dapat lagi mo na akong gingon ganina nga dapat pamilya sa ayan itong mga bisita. Hebrew chapter 13 verse 2 mo ni ang batasan sa Old Israelites, amot lang karong panahon na. So Old Israelites grabe sila ka hospitable. Matod pa sa Hebrew chapter 13 verse 2, ayaw ninyo kalimti ang pag-abi-abi sa mga dumudoong sa mga bisita. May mga tao kaniadto nga nagbuhat ni ana og wala sila masayon nga kadtong ilang mga bisita mga anghel di ay. So tinuogin ni na ay usahay nga ang Ginoo mga nagkuan sa pagkatao o mga anghel baka nga mahimong bisita. So abi-abihon gid matod pa sa atong Ginoong Dios. The human author of the book of Hebrews quote sa gibuhat ni Abraham, Genesis chapter 18 verses 2 to 8. Mao ni ang gibisita siya sa atong Ginoong Dios. Ang Ginoong Dios may kanaog sa kalibutan og nagpakatao, dili siya nagpakatao siya para adtuan si Abraham. Mao ning hulagway sa Genesis chapter 18 verse 2. Sa paglantaw niya sa unahan, nakita niya ang tulo ka tawo. Kinsa naglantaw sa unahan? Si Abraham. Tulo ka tawo nga nagbarog. Busa midagan siya aron pagtagbo sa mga tao ug mihapa siya sa yuta. Ug mingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit in town kamo sa akong balay." So, grabe ka hospitality dahil dili niya kaila, murag gapugson pag niya nga muhapit sa ilang balay para maabi-abi ni Abraham. Verse 4, tuguti nga magpakuha ako og tubig aron makahimasa kamo og makapahulay kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha ako pagkaon aron mabaspog kamo og makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo kay mianhi man kamo sa akong balay. So nakalabay diya siya sa balay ni Abraham. Sila mitubag, kung mao ka nga buhata ang imong giingon. Verse 6, midali si Abraham pagsulod sa tulda o giingnan niya si Sarah. Pagkuhag o sa kasako sa imong labing maayong harina o paglutog pan, dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siya nating baka nga tambok og humok pa o gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kiso, labas nga gatas og karne o gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya dool kanila ubos sa kahoy. So grabe nga pagka-hospitable ni Abraham, giahawan pagbaka. Dahil daghang mga ulipon si Abraham, mayaman na tao kini si Abraham sa Old Testament. So dali ra ang paghikay sa pagkaon dahil daghan siya katawhan. So dili basta-basta ang example sa hospitality nga gihatag sa atong Ginoong Dios, walay pagbagulbol. So unsa ba ang angay natong buhaton in view sa hapit ng moabot nga katapusan sa kalibutan? Ang gihatag sa Ginoo nga ni kanato gamito nato para sa pagpalig-on sa ubang mga Kristohanon, sa community of Christians. Ang tanan nga ni kanato pwedeng mahimo kining blessings ngadto sa uban. Dili ka na angay mangutang pa dahil ang anaa lang sa imo, pwede kining mahimong blessings ngadto sa uban. Gamay man kini o madako. Matod pa sa 1 Peter chapter 4 verse 10 to 11,
matag usa ka nato gihatagan sa Dios og gasa gift. Gamiton nato kini alang sa kayuhan sa matag usa isip maayo nga sinaligan steward niining nagkalinlain nga mga gasa. Ang gihatagan sa gasa sa pagwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios, ug ang gihatagan sa gasa sa pagtabang sa uban kinahanglan mo tabang sumala sa iyang makaya nga gihatag sa Dios aron maday ang Dios pinaagi kang Hesukristo sa tanan ninyong mga binuhatan. Gamhanan siya og dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. So, ang atong maayong binuhatan, maayong pamatasan ay makahatag og kahimayaan ngadto sa atong Ginoong Dios. So wala ta mo himo niining mga butanga gihimo nato ni tungod kay mituo kita sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na wala nato ni himoa para maitaas nato ang atong kaugalingon kundi para sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios. Ang tanan nga gihatag kanato sa Ginoo kini may para sa spiritual growth ngadto sa uban or sa physical, material or ano pa man, dili kini para sa atong self gratification lamang, kung dili para sa uban nga maghatod sa kahimayaan sa Ginoo. Withholding sa gihatag sa Ginoo kanato to share others in need is punishable. Kung kaya natong mutabang ngadto sa uban, buhaton nato kini. Pero kung wala kita matabang ngadto sa uban, ala unsa man ni? Oy, naundang ko kay ni ako sa second floor sa among balay. Unsa ba ang akong apo nga 2 years old nga mikat-kat man sa hagdanan nun na wala nila napansin. So gibiyaan ko dito sa ningpan. Laptop kay mahulog ko niya nga dako nga disgrasya kay pila ka pangkog na around 10 steps siguro. So na nga naundang gamay. So ang tanan nga yun punishable nga sa atong Ginoong Dios. Lazarus and the rich man, dunay usa ka istorya nga dunay usa ka mayaman nga tawo nga matud pa sa istorya sa atong Ginoong Hesukristo nga buhong siya sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi. Nagapiesta siya adlaw-adlaw, gwapo ang iyang panamit. So kuang yun, grabe siya kanang luxurious life. Diya sa iyang gate adunay usa ka tawo nga nagapalimos. Nasa iyang gate si Lazarus. Munang ang title dani sa Bible, Lazarus and the Rich Man. Si Lazarus ay nangayo o nagkinahanglan og pagkaon dahil wala gutom siya dahil kuan nga pulubi siya maglilimos. Ang sapian daghan siguro kayang bisita, pero sa Lazarus wala man ginya mahatagi bisag salin-salin na lang sa iyang mga pagkaon. Muna nga matod pa ni Lazarus, matod pa sa Ginoo nga bisag mumhon lang daw gipangandoy ni Lazarus sa bangkiti, sa adlaw-adlaw nga bangkiti sa sapian, pero wala gid siya mahatagi. Nangamatay silang duha, si Lazarus gidala sa Ginoo ngadto sa langit, sa Abraham's bosom sa langit, o ang mayaman ngadto sa impierno. Na impierno ang mayaman dili kay sapian siya, kung dili gireject niya ang butang nga dapat mga mahimo niya nga makatabang siya kay Lazaro, pero wala niya kini buhata. Munang punishable ang dunay makatabang ang usa ka tawo sa usa ka tawo nga nagpanabang pero wala niya kini tabangi. Si Lazaro ay wala malangit, makalangit tungod kay pobre siya, kung dili nagshare siya sa pulong sa Ginoo. Dahil nung sapian andoon na sa impierno, nakig-istorya siya sa atong Ginoong Dios through Abraham, na matod pa niya nga kung pwede lang unta si Lazarus ay buhion sa Ginoo, mo resurrect o gipaadto sa iyang balay sa kalibutan, kay doon na siya ay 5 pa ka mga igsuon dito nga ang ugali parehas din sa iya. So muna nga to make story short ay ang message din kung ang usa ka tawo kayang mutabang sa nanginahanglan panabang apan wala niya kini bali-baliha, gi-reject niya, wala niya sa tawag
wala niya i-grab ang opportunity para matabangan ang nanginhalag panabang panisabol gid siya sa atong Ginoong Dios. Matod pa ni James nga kung ikaw ay nahibalo sa tamang buhaton tapos wala mo kini buhata, nakasala ka. So, matod pa sa Matthew 25 verse 24, unya misulod ang sulugon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi og mingon. Kini ay parabol sa uh, tulo ka tawo nga githagan og gifts sa Ginoo, pero ang gifts nga gihatag sa Ginoo kanila wala nila gamita, ibig sabihin wala nila i-share ngadto sa uban-on sa paman. Matod pa dinhi, sir nasayod ako accounting na sa humana nila dawata ang gihatag sa atong Ginoong Dios nga gift sa kanila o mi atubang na sila sa Ginoo og accounting time na. Matod pa sa usa, sir nasayod ako nga stricto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom o naghipos sa wala mo ipugas. Nahandlok ako busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalim sa yuta. Tanawa sir, ania ang imong salapi. Mingon ang aganon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom o nagahipos sa wala ko ipugas, nga nang wala mo man i-deposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. So kinahanglan gid sa gi-expect gid sa Ginoo nga ang atong mga achievements, ang atong ang mga butang na gitugot sa Ginoo nga maangko nato, kung kini may makatabang mahimong man kining blessings ngadto sa uban, ay gamiton gid nato kini. Dili lang ang ania kanato nga gihatag sa Ginoo o gitugot sa Ginoo nga maangko nato, dili lang sa atong self gratification, kung dili ngadto usab sa uban para mahimaya ang pangalan sa atong Ginoong Dios. Verse 28, og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaan kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi, og kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas diya sa kangitngit, didto maghilak siya og mangagot ang iyang ngipin. So kining punishment nga gihatag nini nga sulugoon nga wala niya gamita para sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios, ang gihatag kaniya nga gifts ay hulagway kini sa kalayo sa impyerno. Mercedita Lagari Ablacador, maayong gabi pastor, maayong gabi Mers, na si Mercy ay naa sa Ipunan, Cagayan de Oro City. Ang paggamit sa gihatag kanato sa Ginoo dili lamang makatabang sa mga nanginahanglan, makahimaya pagayod sa iyang pangalan kaniya sa atong Ginoong Dios. 2 Corinthians chapter 9 verses 12 to 15, kay pinaagi nining inyong paghatag ang hulagway niini ay ang Mother Church sa Jerusalem, nagkaroon sila ng lisod nga tagutom sa Jerusalem nining higayuna, o ang church sa Antioch o ang Gentile Church ay mipadala sa ilang panabang ngadto sa mga Kristohanon sa Jerusalem. Morning verse 9-12, kay pinaagi nining inyong paghatag dili lang matabangan ang mga katauhan sa Dios sa ilang mga panginahanglan, kung dili pinaagi usab niini daghan ang magpasalamat sa Dios. Of course, magpasalamat gid sila sa Dios. Dili lamang nga nagpasalamat sila sa naghatag, nagpasalamat usab sila sa Ginoo. Kaya ang inyong tabang nagpamatuod nga matinumanon kamo sa inyong gituohan nga maayong balita, mahitungod kang Kristo. So ang tudlo sa good news, sa maayong balita nga nasa Bible, sa gospel, ay patsada nga tudlo, wala giway nada diha nga tudlo, patsada diha nga tudlo para sa kahimayaan sa atong Ginoong Jesucristo. Busa daygo nila ang Dios ug dili lang tungod kay nakatabang kamo kanila, kun dili tungod kay nakatabang usab kamo sa tanan. Magampo sila alang kaninyo uban sa gugma tungod sa dili matupngan nga panalangin sa Dios kaninyo. Busa magpasalamat kita sa Dios tungod sa iyang gasa kanato nga dili matukib.
So dili lamang magpasalamat ang recipient sa panabang sa help na gihatag sa usa ka Kristohano, kung dili iampo pagayod nila ang naghatag ngadto sa Ginoo, kinasing-kasing gayon nga nag-ampo. So mao kini ang gikinahanglan natong buhaton samtang nakita nato nga hapit na gyud matapos ang kalibutan ug ang pagbalik sa Ginoo. Doon na kita dapat self-control, mahigugmaon kita ngadto sa uban, especially sa mga matinud-anon nga Kristohanon. Hospitable kita sa mga bisita, dili magbagulbol. Kaya ang hospitality walay pugsanay. Kung dili mo siya dawaton sa imong panimalay, dili man na pwedeng musulod siya sa imong panimalay, kay delikado man, masumbong man siya. So sa unang kadumduman ko sa kapanahonan nga around 70s, pag naibisita paimnon dahil sa tubig karon mo dili na kaayo, kay ang tubig kapalito na magkaroon, mahal na tubig karon, mura man na mag soft drinks. Sa unang kasagara gyud dayon mohapit sa balay, paimnon din sa tubig. So dapat hospitable gid ang usa ka tinuod nga Kristohanon, kay hapit na gyud mo balik ang atong Ginoong Dios. So balikon ko, ang kahadlukan sa usa ka tawo nga walay relasyon sa atong Ginoong Dios, nga wala nagatuman sa atong Ginoong Dios, ang physical niyang kamatayon. Og ikaduha, ang accountability, ang pag-atubang niya sa Ginoo sa judgment nga iyang kung paano niya kinabuhi ang pinahulam nga kinabuhi kanya sa Ginoo niining kalibutana. Gikinabuhi ba kini niya para mahimaya ang Ginoo, o gikinabuhi lang niya kini para sa iyang kaugalingon, self-gratification? So maayong gabi sa tanan, o sa tanan nga nagatan-aw niining pagtuon nato sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kaninyong tanan dinhi sa Cagayan de Oro, sa ang sulok man sa mundo, dahil sa media karon nga kahit sa ang bansa ay nakakarating na. So patsada kayo himong palpit kining kuan media, nakalay cellphone lang, okay na, laptop okay gyapon, iPad okay gyapon, moabot ka na sa nagkalain-laing kanasuran. So magampo ko. Lord God, salamat kay Ginoo sa tanan nga gibuhat mo kanamo Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan nga nananaw, O Lord God. Empower them, O Lord God, nga ang ilang pagtuo diha kanimo mas mutubo pa, O Lord God. Mulig-on pa Ginoo pinaagi sa pagtuon sa imong pulong, O Lord God, o sa pag-apply niini, O Lord God. Empower us, O Lord God, to empower what we learn in your words, Panginoon, in your written word, Panginoon, dahil mao kini ang kinahanglan, O Lord God. Without application, Panginoon, there is no transformation, Panginoon, sa among kinabuhi, O Lord God. Empower us, O Lord God, tabangi kami, o padayon nga grasyahe, O Lord God. Grasyahe, Panginoon, ang tanan man nagapananaw, Panginoon. Tagbua, Ginoo, ang ilang mga panginahanglan, O Lord God. Kini may physical, Ginoo, kagalingan sa ilang physical nga lawas sa mga nanan ang adunay sakit, Panginoon. Lord, ipadawat kanila ang iwang milagros sa kagalingan sa physical nilang lawas. Kung financial, Panginoon, I pray, Father God, financially, O Lord God, bless them, Panginoon. Labi na gyud, Ginoo, sa spiritual, Panginoon. Even sa relasyonal, Panginoon, nga bahin sa kinabuhi, O Lord God. Bless them, O Lord God, according to their needs and according to their faithfulness diya sa iyo, Panginoon. Salamat kayo, Ginoo. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos mo, Panginoon. Amen. Mayang gabi sa tanan. Pangamusta sa akong mga pag-umangkon. Kay
Rachel sa Brunei, mayang gabi Iching, kay Romel sa Canada, murag adlaw sa Canada karon, kay Chichi sa US, adlaw gyapon karon sa US, kay Joy Joy o kay Yuyen sa Australia, gabi karon dito, advance sila og 5 hours yata sa Australia, kay Shilo sa Kuwait, oh, sa Kuwait nga sige niya kadunggan ang agakurog ang ilang kuan dito tungod sa mga bomba sa Iran. So amping diha Shell o ampo gi kanunay basa sa pulong sa Ginoo o sa tanan nga napaday sa Canada di ay si Dayan, pero murag si Dayan nag-uli din karon naas Cagayan de Oro, pero mubalik na sila unyang alas 9 daw sa Maynila, pasig diretso pa siya sa Canada gyapon. So amayng gabi sa kanan o sa akong mga kaigsuonan din sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, even sa Maynila, mayng gabi kaninyong tanan. Ang Ginoo mananangin kanatong tanan. O mayng gabi. Bye-bye.